Hello guys, our video for today is the blessing of our second unit sa atong apartment nga gihimo sa ato ang lot. The first unit was inaugurated or celebrated last year, and this year is the second unit, and the butterfly represents the presence of my mom and dad who passed away. Alright, hope you enjoy the video. Thank you so much for watching. Sa panalangin sa panimalay, magdungan kita sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Inautunta nga ang kalinaw moabot dining balaya ug sa tanan nga nagpuyo dinhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Magampo kita, patalinghugi kami Ginoo, santos ug makagagahom nga amahan ug walay kinutubang Dios. Ipadala ang imong balaan mga anghel gikan sa langit aron magbantay sa paghigugma, paguban ug sa pagpanalipod sa tanan nga nagpuyo niining balaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Ingog mga pinili sa Dios, mga santos ug mga hinigugma, isulob ang kasing-kasing sa kaluoy ug pagkamapuangoron ug pagkamapaobsanon, ang kaligdong, ang pagkamainantuson, aron atong ituboy ngadto sa Ginoo ang atong mga petisyon ug sa matag pag-ampo ang atong itubag. Ginoo maluoy ka. Ginoo maluoy ka. Nga makapahimulos unta kita sa langit ng kalinaw o kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga ang mga kasing-kasing sa na nagpuyo niining panimalay, maabli unta alang sa kinahanglanon sa ilang mga igsoon diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo maluoy ka. Nga ni Kristo among Ginoo. Amen. Bendisyon sa pultahan mayor, magampo kita o Dios among amahan, pinaagi sa pagkataw sa imong anak nga si Pultahan sa among balay aron walay daotan nga mosulod agi niini ug aron nga sa kanunay binuksan kini alang ni adtong muanhi sa pagpakitabang kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo anakas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaluwa kami sa among mga sala. Ingon na pasaylo kami sa kasalanan namin. Maghimaya ka Mario. Paghimbaya ka Maria na puno ka sa grasya, ng Diyos na nakakalimo. Mula ka sa mga bahay na tanan, mula ka sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, sa igampo mo kami makasasala. Karong sa oras sa aming kamatayan. Amen. Amahan namo, Kung nakasalangit, pagdayon ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong hinayan. Matuman yung pagbuot ini sa yuta, maingon sa langit. ang kalana namo sa matagad daw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Pasaylo sa Ka namin. namo. Ug Dili dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Amen. mga minahal kung higala, magapasalamaton kita sa Dios ang tudining pagbendisyon gikan karon kining balaya gipanagiyan na sa makagagahom nga mao ang mag-amuman ini. Ang tagiyan niini mao si Kristo. Kinsa tungod kanato nahimong tawo nagpuyo sa usa ka balay ug nagbisita sa makadaghan sa kabalayan sa iyang mga silingan ug mga higala sa dinhi pa siya sa kalibutan. Namati siya sa ilang mga problema o mga pag-antos, nakigodya siya kanila sa ilang mga piyesta o kalipay. Nagtabang siya kanila sa panahon sa ilang panginahanglan. Busa, nining balaya, pinatikan hangtod sa kahangturan, madaugon nga timaan sa krus. Nagapuyo kanunay sa gugma sa maayong Dios ang pamilya nga nagpuyo dinhi ug sa tanan kaninyo nga mianhi aron sa pag-apil dinhi niining selebrasyon. O manalangin kaninyo ang Diyos na magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mana ang atong pagbendisyon. Congratulations. Thank you. Thank you, brother. Thank you. Sikip lang ng mga kandila kay Kandila. gamito na ito nag-brown out.
Thank you. Eh, Unya. Bless the food. Bless the food. Thank you. I-on ra gud ang light day. I-on ang light day. Mercy. Ah, sige, pwede na manghatag og plate sa mga bata. Dara. Kita siguro manghatag no. Aron dili daghanon batag sa tagsa ra. Kay Ako nag-iinan sa Kevin din. sige sige maayo. Panalangin na ng atong pagkaon. Magdungan kita sa ngalan sa mahal. Sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Panalangin ni Ginoo kini mga grasya nga among pagadawaton gikan sa imong kamanggihatagon. Panalangin ni kami tanan nga mudawat niini nga kini mga utang butang espiritu aron nga makapaglipod sa among lawas ug kalag ug panalangin ni ang nag-andam niini kanunay nga ibuo ang mga grasya igo sa ilang panginahanglan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Tara, na. Ay, Biko ha. Biko. Natay soft drinks adto. Guys, careful ha. Basig mayabo. Hello guys. Kanindot nila tan-an oh. Hi guys, say hi. Mm. Okay ra mo diha? Nay soft drinks are. Soft drinks. Yo, nay soft drinks are. Ayo na ilabay ha. Mm. Yay! Thank you guys. Ikaw mo bantay diri, di pa ni pwede gamitin. Yo, soft drinks yo. Royal? Naay Royal. Hi Bia. Tanawa Bia, sakto ra jud kayo ang soft drinks nga unong kabukok. Unong kabuk soft drinks. Ang pagkaon no, dagan na kay nakakaon, Las Bernadette. Na balbakuan ni aye oh. Oh, napay dagang pansit oh. Oh. Oh, ang soft drinks sakto ra jud. Oh. Wala pa, katigong des inday. Mao. Hi, Nung Eli, Aritas. Asar mag-uban? Ay, wala na, nago na.